Atong daigon Ginoo sa mensahe sa awit nga gihatag kanato ni Sister Awi O Soliano. Nagdako kini siya nga naga-serbisyo sa pag-awit sa mga iglesia nga among nabisitahan. Pastor Harold, mato nga bata, gamay pa, nga nakaabot sa imong distrito. Okay. Sama usab sa atong mga higala. Maadjong gabi sa atong bulanon nga higsuon. Si Igsoon Manuelito Hura sa kabulanon kini siya nga naa sa Bohol. Sir Alex Aguirre, Gigi Official, Terso Flores, Brother Nelson Arana, Pastor Zam Escosora, Pastor Brian Polinteno. Nice to see you online. Pastor Harold Aliasco, the youth director of the Central Visayan Conference. Kang Rudy Ponay, Mary Jane Valdez, kang Vivet Dezena Soronda, kang Laarni de los Santos diha sa Davao, sa Inawayan. Dalay ko na to ang Diyos nga nining kagaghion. Kita iyang gihiusa niining panahon nga ang atong henerasyon gitagaan sa Dios og usa ka instrumento nga kuyog-kuyog ta nga magtuon sa iyang balaan nga mga pulong. Atong gisgutan kagabi mga kahigalaan ang prescription ni Ginoong Hesus. Atong gisgutan ang mahitungod sa present truth. Nga daghang kayo ni siya claimant. Murabag ka ng titulo sa yuta. Nga daghang kayong claimant. Nga usaragin na kabuking taon, tituluha ka ng present truth nga makita ra gyud sa kaduhang Pedro 1:12. Sa pagsugod mga kahigalaan, atong idupat ng mga ulo sa pag-ampo. Among dalay ko na mga Diyos nga naikaw sa grasya, sa trono, sa mga langit. Among igatugyan karon diha kanimo ang among pagtuon. Among ginapangayo kanimo o Dios, Lord Jesus Christ. Intercede in our study sa among pagtuon sa imong mga pulong nga imong ginalito. Ang imong lihok sa pagluwas kanako. And Lord Holy Spirit, impress us. Pagayong igo kami nga kusugog kaalam nga among masabtan ang katapusan nga mensahe na samtang ikaw mag-aayo sa among pagkabulag, sa pagtambal nimo sa among pagkabulag, ingon nga among natural nga mga kondisyon sa among pagpangalaga. Salamat na sa pipila ka mga panahon nga niagi, imo kaming gitabangan nga among makitaan ang dalan nga dapat namong paglaktan. Salamat o Diyos na ikaw makiguban ka namo ni kagabi, amo kining dawaton uban sa kapasaluan sa among mga sala sa pangalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. So atong gisgutan, kalihukan sa katapusan. Movement of the end. So sa English man na siya. So ang kalihukan sa katapusan, crucial na siya kay unsaon nato pagtan-aw ang himuon sa kaaway. Kay ang katapusan, it is the last lap, it is the last trip, no? Nga lisod kaayo og wa tay katabang, no? O dili ta gunitan sa Ginoo maglisod ta mga kahigsuonan. So kanang kalihukan sa katapusan, dunay bugat kaayo nga gipakita ang Ginoo ngani atong nahisgutan kagabi nga ang atong ika-11 nga doktrina karon nga naa sa atong 28 mao na ang katapusan nga doktrina nga gi-introduce sa atong church. Kanang ginaingon nga growing in grace in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mao gina siya ang pinakalosay, the very core for the people of God, sa mga anak sa Diyos nga eksperyensyahan ang pakipagsanduro sa relasyon diha sa atong manluluwas. Savior, Jesus Christ. Mao nang atong mapadulngan, atong mapamalandong nga si Kristo nagasaad yun. Nga knowledge shall be increased. So ato na daang ginasugdan sa agagagabi nga unsa man ang knowledge shall be, asa man ang ipasabot. So atong balikon ikson ha, kanang statement ni Jesus Christ, gi-engage na niya nga statement sa duha ka vision nga gihatag niya kay Daniel. Vision
mga mensahe nga iyang gitugyan kang Daniel nga para kanato sa year 2020 sa atong henerasyon. Ngani mao na siya ang mensahe ni Kristo nga muhatod kanato mo ang knowledge about the coming Christ. In other words, mo na siya ang pinaka-ending, pinaka-ultimate, no? Nya kanang coming Christ, nagiingon nato diha, mo ang iyang kahibalo nato, no? Ang kaalam, knowledge, mahitungod sa time of the end, nga naanang panahon sa katapusan, time of the end, ang Hebrew ana, et kes, time of the end. Doon na tayo lalong nga pagtuon sa sunod nga mga gabi, kanang time of the end, mga kaigsuunan. So atong ginas-focus kay ang atong radical mission, no, specific, particularized na gyud siya, no? Dili ang radical mission o ang radical reconnection na gipadagan sa Eternity Broadcasting Services nga naga-broadcast dinhi sa Baljo, Imos, Cavite. Ang atong platform sa proclamation is grounded, naka-ground ra gid sa igsoon sa katapusan nga prescription ni Ginoong Hesus. So kay kining katapusan nga prescription, bugat kay ni siya kay nagahisgot ka na o gihisgutan niini ang ginatawag na kalihukan sa atong panahon kanang gitawag og globalization. So gitawag ni siya Christ closing prescription. Nganong prescription man gyud ang atong ibutang? Kay tambal man ni siya, tambal ni siya aron makaabot gyud ta sa atong padulngan, no? Kay kining atong tiil, no? Paningkamutan ni siya sa ang yawa, maningkamot gyud nga ang imong tiil dili makalakaw. No nagyo sa Genesis 3:15, bruise, thou shalt bruise his heel, no? So mo ni siya nga kanang hinisgutan nato karon nga importante gyud nato na siya kay kining Biblia sa atong likod ug ato ng Pagklion yun na nato na asa man yun mabasa sa Biblia nga naghisgot sa atong katapusan nga special ba? Aron dili na ta magsaag-sago asag pangitaan ni asa tag pangita twist kanang baliktad. So dili na ta mahasol igsuon. Kay pila na gud katuig ang Biblia. So naa na gyud ng arrangement nga giplastar sa Ginoo. Ug butot hunaon nga ni nato ang atong henerasyon, copy and paste na lang. Copy and paste. Mo na atong gisgutan sa nangaging mga gabi sa previous nga mga semana nga ug atong i-categorize ang mga sermon sa mga tanang relihiyon basig mapurma ra ta gihapon diha sa usa ka linya. Magpila ra gihapon ta sa ingana nga linya mga kaigalaan. So mo na kanang globalisasyon, mo na science sa atong panahon. The science of today. Ibig sabihin sa science, mo na siya ang realidad, no? Nga dili tungo. Mao na siya ang atong panahon niya. Sa science ni ini, gihisgutan gyud sa globalisasyon ang politics, economics ug ang culture. So, social dynamics, mao ni siya ang naa sa sulod sa programa sa kalihukan, gitawag ni kalihukan sa katapusan. Nganong katapusan naman ang globalisasyon? Nganong katapusan naman na? Miabot naman yun katapusan gud ang tibuok gud global na gud na siya, global unya ang atay bawo man nga sa pagbalik ni Kristo global gyud. So kita karon ingon nga mga katawhan, no, nga covenanted gyud ta kay gitukod sa nahisulat sa Biblia. So unsaon nato pag-engage sa mensahe, no? Unsaon nato pag-engage kani maglisod ta karon kanang usual nato nga tradisyon mag-crusade kay bawal man nga nilang napulo ra gyud kabuok ang pwedeng magtapok-tapok mga kaigsuonan. Pero unsaon nato pag-deliver sa mensahe sa Biblia, kanang Biblia nga atong gigunitan, unsaon nato na pag-deliver nga ang lihok ba movement sa atong henerasyon nga naa man makita nato nga ang tanang mga nasod, kining tanang nga mga nasod dunay mga lihok, programa, proyekto. Asa man na siya mabasa sa Biblia. Mao na nga, kanang atong hisgutan sa pulong sa Ginoo, kinahanglan
muhaong na siya kung kita man ka ang katapusan nga iglesia, katapusan nga panahon, unya gihiragway ka nag-apokaliptik, muhaong ta nga unsa man ang apocalyptic pronouncement ni Kristo. Unsa may kalainan sa apocalyptic o eschatological? Kanang eschatological citations ba sa Biblia? Kanang sa eschatology, from the word eschato, last day, studies of last days events. From the time it was given to the New Testament to the coming of Christ. Last day events na siya. Pero ang apocalyptic, study of closing events. So, specialized yun na siya. Ito sa atong edukasyon, mga kaigalaan, ang atong haning field of education, na amang ginang gitawag specialization from graduate to postgraduate, from postgrad to specialized by specialized. Ang mensahe sa kaluwasan na yun ay specialization, mga igsuon. Kanang specialization nga, muoy mo sulti nato nga kining atong kalibutan nga ang tanang mga nasod nagalihok sa iniusang paglihok, all nations. All nations, good ba? Nga kita, all nations man tang nag-experience karon sa COVID 2019. Pero sa apocalyptic pronouncement sa Ginoo nga gitawag na nato og closing prescription, naa na siya duha ka defining highlights. Kanang defining highlights ba kanang mupatinaw sa atong mga kinabuhi. Kanang defining highlights sa closing prescription, diha nato makita ang kamatuoran ug ang kahibalo sa mga lihok sa katapusan. Mao na ang title sa atong gabi nga nakita ninyo sa unang slide, lihok, kalihukan sa katapusan. Movement of the closing. Okay. Ang nakanindot sa grasya nga gihatag sa Dios kanato, sobra gyud ang pagigugma sa Ginoo kanato. Agin na siya. Duha para makita sa atong mga mata, madungog sa duha nato kadalunggan. Una, kanang giingon nga Christ physical delivery of the messages. Defining highlights na sa prescription. Ug naay mensahe sa katapusan. Katapusan aron makaabot gyud ko sa appointment nako kang Kristo nga didto mi sa panganod magkita. Unya dadong ko niya didto sa langitnon niyang puloy-anan. Unsa man ang mensahe, giunsa man ang pag-deliver sa Ginoo? Igsoon nining kagabiyon. He moves down to instruct. Minaog yun siya sa langit, igsoon. Physically, aron i-deliver ang mensahe. Physical yun, siya yun mismong minaog. Bugat kay na nga panghitabo sa Biblia. Mo na gusto nato ning i-share sa tanang mga pastor sa tanang reliyon. Nga bisag di na ta magdebate sa unsa nga doktrina. Ang importante nato mga relihiyon nga magunita nato ang katapusan nga instruksyon ni Kristo. Palalitan sa siniyo ba di mamumuto ni Kristo nga Ginoo, anak siya sa Ginoo. So asa may atong sundon? Ang laing tao ang anak sa Ginoo. Sa mga iglesia ni Kristo, nga di mo tuon ni Kristo nga Diyos. Wala problema. Ang importante, nga gunita nato ang instruksyon ni Kristo. Kay mo man siya ang katapusan niyang mensahe. Nalimang kagudog 6,000 years niya sa Pilipinas, ug ang atong edad karon 100 years old, 70 years old. Pila naman ang katuig nang nagbalik-balik ng atong mensahe sa atong mga reliyon. Kanang atong mga reliyon ba? Nagbalik-balik na mga mensahe. So kung saan nato ni siya, mo nang ikaduha mga kaigsunan, kanang giingon diha nga Christ use of language indicators. Nituta ko na language indicators. Naay indicators, murabag naay suga nga musiga, nga indicators na siya, palalitan ba kanang mga magsakay kag sakyanan, muagi kag mga national highway, na anay mga indicators. Nga naay lingwahe niya. Slow down. Dangerous curve. Na yun ang language indicators. Si Kristo nagagamit
o language indicators. Duha ni siya. Number one, siya mismo nag-deliver, minaog sa langit, aron i-deliver ang mensahe sa katapusan. Nindutaan na, no? Unya ka na ba nga mensahe, mahitungod sa tanang nasod sa kalibutan, lihok sa tanang nasod. Muna na kanindot, ani. Kaya kanang mensahe ni Kristo karon para nato, bisag unsa nga nasod o imong sultihan, makasabot sila nga maunay nahitabo sa ilang nasod. Unya ilang makita nga Biblia di ay, no? Ang Biblia di ay mo itinuod. Laliman ka ng Biblia ha, kadugay na ana unya. Mo mahinuoy nagsulti nga mo'y nahitabo din sa among nasod sa Japan, mo'y nahitabo sa nasod sa among sa Korea. So nindot kay na siya nga mensahe ni Kristo. Uy, mo na ang una niyang physical. Unahon nato ning number one. Kanang physical delivery nga mensahe ni Kristo. Siya gyud minaog sa langit. Una nga nahitabo, katong niadto siya sa suba sa ulay o bidikil. Kana bang ulay nga river? Diha gyud sa river. Nganong sa river man gyud gipabuhagay ni Kristo. Dili pa siya Jesus diha. Kaya wa pa man na siya matao. Di mao man panahon na ni Daniel. Christ siya, the Son of the Living God. Unya, kanang first delivery niya, physical gyud siyang minaog, nga ni kauban niya si Gabriel, the angel interpreter. So ato nang saysayon sa detalye sa sunod nga mga gabi. Pero kailangan kinahanglan nato mag-ground gyud ta, mapundar ang atong pagtuo sa usa ka hitabo sa Biblia nga si Kristo minaog pisikal. Sa tibuok Biblia, Genesis, ngadto sa pinadayag. Now, by the way, na mga Tagalog karon nga nagasulod, na hopefully, by the pictures, by the slides, okay, maintindihan nyo ito. But mayroon naman tayong Tagalog versions where you can scroll and view sa atong higala nga si Marilyn Ginoo, okay? Si Janice Indrada from Kawayan City. So, mga Tagalog rin sila. But anyway, in God's grace, iya tang tabangan. So, sa maunay nga sitwasyon mga kaigsuunan, okay? Bugat ka na siya, nga. Minaog yun siya, pisikal. Unsa may implikasyon nganong pisikal. So ato nang matun-an sa sunod nga mga slide so sa sunod nga mga slide. Diha gyud sa suba. Sa suba gyud sa ulay. No, naa ni siya sa part sa Turkey karon kanang nasod sa Turkey. Nya si Daniel nagalantaw sa mensahe, nagipakita gyud ni Kristo. Word for word gi-describe gyud ni Kristo diha. Uy, ang tanang mga nasod, mga lihok sa tanang nasod. Kado 2,500 years ago, gisulti na ni Kristo kang Daniel. Grabe, kanindot pagyud sa mga pulong nga gigamit diha mga kaigsunan. Niadto ta sa ikaduha, mga kaigalaan ng mga kaigsunan. Nasa Mindanao, nasa Europe, nasa Amerika. Second delivery ni Kristo. Dito sa bukid sa Olibo. Uman siya na tao, kay nagdako siya, sawa pa siya gilansang dito sa cross. Iyang gidala kauban ang mga apostoles, misaka sila sa bukid sa Olibo. Paborito, ang pinakapaboritong bukid ni Ginoong Hesus, ang bukid sa Olibo. Physical gyud niya gi-engage kining mga disipulo. O niya gihisgutan gyud ni Kristo. Parehas ra ang iyang pag-describe. Ug unsay gihatag niya dito sa suba sa ulay, parehas ra gyud igsuon sa iyang gipabuhagay dinhi sa bukid sa Olibo. Kanang Olibo makita nimo na sa akong likod. Mao na siyang bag-ong Olibo karon na mga balay. Pero sa una wala. Unya, upat ra gyud na kadisipulo
Kadaghanan nga imong makita sa mga presentation sa PowerPoint sa Mount of Olive, 11 ka disipulo. Dili yung tao na mao ang giingon sa Biblia. Uy, upat ra gyud na sila ka disipulo. Sa dihang gisaysay ni Kristo ang mahitabo sa katapusan. Sa dihang gihulagway ni Kristo ang kalihukan sa katapusan. Upat. Nganong upat raman na sila? Ay, si Kristo sa iyang mga lihok, omniscient, omnipresent, kay bao siya nga ang simbolo sa upat, mauna siya ang north, east, west, o east, west. North, south, east, and west. Upat, global man ang iyang indikasyon. Perfect yun na si Kristo. When He delivered a message, perfect yun na. Even the object lesson and the engagement is exactly intended for the four corners of this planet, Earth. Nindot kay na siya nga relasasyon. Uy, nindot na siya nga kamatuoran nga atong gunitan sa atong kinabuhi. Unyang ikatulo, mauna siya ang isla sa Patmos. Kanang sa akong likod ba, isla na sa Patmos. Kanang isla ha, laliman ka si Kristo ganina sa bukid sa Olibo, unya ginaog siya, gilansang siya after 40 days, nisaka na sa langit. Unya hinumduman ba yan nato igsoon ha? Upat na siya, usan niya na si John. Si Juan ba, nga revealado, usan na si Juan diha, nga kauban ni Pedro, o ni Andrew, o ni James. Kanang upat sad, mao sa nang upat, kanang sang mga upat diha, mao sa nang author sa katapusang mga libro sa Biblia, gi-arrange na sa Ginoo. Oy, kanang atong Biblia, nga hangtana the last books of the Bible, from Hebrew to James, Peter, and John, puros gina, coming of Jesus ang gisgutan diha. Pero gi-particularize lang yun ni Kristo ang espesyal yun niya, espesyal nga engagement, nga gihatag yun niya nining upat yun kabuok nga mga disipulo, mga kaigsunan. Unya dinhi sa upat nga iyang gihatag, unya dito dayon gibalik niya kay John the Revelator dito sa isla sa Patmos. So ato na nang gihulagway diya nga nagsulat na si John diha. Nagsulat na si John diha sa isla sa Patmos. Unya unsa man ang mensahe nga gihatag ni Kristo diha? Mao ra gihapon kanang tanang mga nason. Ha? Sige, haum-haum ran Brother Soliana, mabasa man na nato word for word. Mao nang nakanindot sa bulanon pa. Nindot kay na siya. Uy, mao na nga kanang gipadayag ni Kristo nga mensahe nga the gospel from Patmos. Mao nay platform sa radical mission o sa radical reconnections. Kung nakita, kini dili na ministry ni Brother Silano. Ministry ni natong tanan. Kay si Kristo mo'y nag-ingon nato nga kini nga mensahe niya nga siya giminaog, mao ni ang katapusan nga mensahe. No, katapusan. No, katapusan nga mensahe. So, diha yun. Atubangan yun ni John. Nakita yun niya ang mga panghitabo nga mahitabo sa tanang nasod sa kalibutan. Nindot kaayo na igsoon. Oy. So, kanang tulo, kanang river, mount of island, makapangutana tag hinutukan. Nganong mangyod ang katapusan nga mensahe? Gipabuhagay may ni Kristo dito sa suba, sa ulay o gidikil, sa bukid o sa isla. Unsa may indikasyon, implikasyon, or significant nga labing importanteng mensahe diha. Igsoon, kanang mga astronauts, mga moadto sa laing the outer space. Ug mutanaw na sila sa ubos, sa 9 planets, distinct, mailhan yun nila ang planet Earth, kay ang planet Earth na ay isla, na ay bukid, na ay suba. Mauni sila ang mga nugsoon, mauni sila ang object of nature. No?
Nga mga pangutana, why Christ has to move down to personal level by the river, at the mount, and in the island of Patmos. Ayun na mo pangutana nga, karon pa man ko kadungo gani, dili, nananis Biblia. Pero giplasta ra gyud ni siya sa Ginoo. Giplasta ra gyud ni siya sa Ginoo kay para ra gyud ni siya sa atong henerasyon. Kay palangga kay tas Ginoo. Palangga ba kay siya kita ko'y musugat, gi-engage ko taniya, kay minyoonon man taniya. Unsa ba ta? Kita mo'y minyoonon. Mao na nga physical gina siya. Kana di mamalay di ay ka sa imo asawa, dili di ka mo personal dito. Magpadala di kang proxy. Dili. Uy. Marriage sa kalam. Mao na kanindot ni ining engagement with Jesus Christ. Muna na dungana nato ni proclaim igsuon oy. Dungano nato proclaim ba? Kay ang tanang relihiyon di makadibati ani panahon na. Kay nga naman, kay mahura ning mensahe lagi ni Kristo nga makit-an na nato kay ang grasya ni Kristo mga kaigsuonan, no? Kanang Christ grace, grasya ni Kristo, iyag yun nang gipahayag ug maayo diha sa katapusan. Christ grace highlighted the closing. Ang katapusan, importante yun na siya na makita nato. Mao na, personally, gideliver yun na niya ang mensahe sa katapusan. Hindi, bantay ra yun na ninyo igsoon. Bantay na kanang naa sa inyong cellphone, kanang ilustrasyon diha. Special token yun na siya. No? Special token yun na lihok. Lihok mas Ginoo nga minaog yun siya aron physically engage. Nga naman, aron i-secure ang atong final attention. Kinahanglan og final attention, kaya ang atong attention wala naman din hingan eh. Wala na ta kayo maka-attention kay usahay na bungog na ta sa balik-balik nga mga mensahe. Nabungog na ba? Wala na. Wala. Final attention. Bantay ninyo. Kanang atong curiosity ba? Kanang pag-ingon ni Kristo nga it is written. Sa diyang gitintal siya. So nasulat na ang tanan. Yan natay, nindot niya, kanang ilustrasyon. Tanawar yun na niya Christ closing prescription. Gihatag kang Daniel, unya girikod sa Mateo, girikod sa ni Lucas o ni Marcos, pero si Mateo mo ay nagdetalye yun. No? Unya dito sa isla sa Patmos. Bantay na igsoon ka ng tulo. Unya magikan ka sa Genesis. Ihapara ko na siya, ihapa ng Biblia, gikan sa Genesis ngadto sa Daniel. 27 books na. Unya from Matthew to Revelation, 27 books na. Balance kay na nga pagkaplastar sa Ginoo igsoon. Aksidente ka na nga mao na itsura. Unya between Daniel and Matthew, 12 books na siya igsoon. In preparation to the 12 disciples siguro. Pero exactly, ug imong tan-aw ng tibuok Biblia, wa na tay mapangutana sa Ginoo. Kay ang tanan giplastar na balancing nga mensahe. O na nakanindot yun mga kaigalaan. Uy, nindot kay na siya nga mensahe ni Ginoong Hesus. Kay kana nga grasya nga gi-specify yun ni Kristo, mauna ni ang pinali. Basi nagunahuna pa mo na ay sunod. Na ay sunod, igsoon. Na ay sunod sa COVID. Na ay sunod. Kay movement naman na din sa kalibutan. Okay? Unya ka ng finale nga gihatag ni Ginoong Hesus, Kristo Hesus, no? Mao na siya in three different occasions but with one definite description. Tulo ka mga okasyon sa river, sa bukid o sa olibo. Pero usara ang iyang definite nga description. Usa man ang description? Fulfilling time. Mga katumanan sa apocalyptic. Usaray mensahe. The coming of the Lamb. The coming of the King. Maubitaw na nga, tukod yun, gipabarog yun ni Kristo, ang motive, no? Motive ba? Kanang motive, o na lingwahe sa mga scholars nga nagmasters, no? Sa mga motive of physical meeting of the redeemed and the Redeemer. Apocalyptic finale ni John. Tulo ka lokasyon, pero usaray mensahe. Amazing kayo ni siya nga sitwasyon ni John. Amazing kayo nga revelations.
Ato nang mabantayan igsoon nga 2,500 years, nya 2,000 years, nya 2,000 more than 2,090 years. Unya usaray ilang gisgutan unya ang katumanan sa atong henerasyon. In the law of chances, it is a point of impossibility. Pero grasya sa Ginoo, nindot kay ni siya mga kaigalan. Muna kamo karon nga nagatan-aw, no? Ato kini siyang himay-himay yon. Kay laliman ka nga kanang 6,000 years. Grabe kini magpangluko sa kaaw gihimo ni Satanas sa atong kinab. Unya na kanindot aning prescription ni Jesus Christ. Cleanser ni siya sa great controversy. Cleanser ba? Kanang word na cleanser sa dictionary is a fact, argument, or event that settles a matter conclusively. Cleanser ang tawag nga. Mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo nga conclusive na. Conclusive na ba? Hindi nagagamit siya og object of nature nga creation sa Ginoo nga ipasabot niini nga irrefutability. Dili na ni siya ma-refute igsoon. Dili mo na dili nga sa philosophy. Dili man ngani ka makaingon mountain of rivers. Dili ka, you cannot interchange this object of nature. Di man ngani ka kaingon island of rivers. Di ka makaingon or mountain of islands. Because they will stand by itself. Wow! Sa philosophy. Mo na irrefutable na siya. Nga nung sa river magyud giuna sa Ginoo. Grabe, river yun giuna. Unsa may implikasyon sa river igsoon. Kanang river, no? Ako tanaw ta mo sa river sa akong likod. Okay? Kanang river igsoon. The motive of river in the scriptures traces the landscape. Ang mensahe, ang larawan, o ang motive, no? Ang motive niya, no? Kanang imahe, ang exact nga imahe sa river nga gigamit sa Biblia, mao na siya ang nagatrace ba, nagasusi sa landscape of the movement of redemptive history. Landscape ba? Asa man ni siya? Unsa man ni siya? Asa man ni siya? Paingon, asa man ni siya? So imong makita ang work of redemption o ang struggle sa great controversy. Landscape of the movement of redemptive history. The struggles, the tensions. Kanang tubig bitaw, muagi na siya mga batuhon, unya mo bababa na sana siya, unya muhingaw na sana siya, mulinaw na sad, mao na siya. It is an object of nature that moves. Sa creation sa Ginoo, mao ra ni siyang object of creation nga dako siya nga makit-an nimo nga naglihok gyud na. Ug wa na maglihok dili na siya river, lake na siya. No? Pero naglihok na nina siya river na. Kay naay gigikanan ana sa man siya naggikan. Unsa may gigikanan anang river? Unya ngani basahon nato sa pulong sa Ginoo sa Biblia nga nagaingon sa Isaiah 27:12, and it shall come og moabay sa mulabas ang panahon in that day ni anang adlaw that the Lord shall beat off from the channel of the river unto the stream of Egypt. Kita nimo ang movement, and you shall be gathered one by one, O ye children of Israel. Kita nimo ang movement. Ang bersikulong movement ba? Sa Bisaya pa nagaingon, ginaduaw mo ang yuta sa tubig. O ginabisibesiban mo kini sa hilabihan gajud. Gipatambok mo kini ang suba sa Dios na puno sa tubig. Nagatagana ikaw og trigo kanila sa diha nga gianda mo sa ingon sa mga yuta. Sa Salmo 46:4 nagaingon, adunay usa ka suba nga ang mga sapa di niya makapahamuot sa siyudad sa Dios. Aninduta! Uy! Ang balaang kapit sa mga tabernakulo sa hataas uyamot.
adunay usa ka suba nga ang mga sapa niya makapahamuot sa siyudad sa Dios. Makapahamuot, sapa nga makapahamuot, makalipay. So ang ilustrasyon, ang motive, ang indikasyon, ang implikasyon sa river, movement na siya. Asa matagikan ng tubig? Gikan sa mga fountain, sa springs, sa mga falls, sa mga waterfalls sa bukid. Unya minaog na siya, minaog na siya. Sumunang gitagaan na taghint dayon sa Ginoo nga tanawon daw nato ang movement sa redemption, sa gira nga atong giatubang. Indot kaya na siyang ilustrasyon. Uy, unya adto na sa ta sa bukid. Unsa may implikasyon sa bukid? Sa tibok Biblia gigamit yun ang bukid sa daghang panahon. Uy, kanang bukid, pila ka teksto na mahitungod sa bukid. Pero atong mabasa diha sa bukid ni John, sa Isaiah 2:2, and it shall come to pass in that day, in the last days, that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. Sa tumagikan sa bukid, paingon sa ubos. Na in the last days, that the mountain of the Lord's house, kaya kanang mountain, nagsimbolo na siya sa stability. Sa ginarian sa Diyos. It symbolizes stability. Unya ang Isaiah 2:3 na gayon, and many people shall go and say, come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob. What a mountain, your place. And He will teach us of His ways. Grabe. Dito sa bukid, tudluan ta sa mga dalan sa Diyos. And we will walk in His path. For out of Zion shall go forth the law and the word of the Lord from Jerusalem. Nindutan ni nga bersikulo mga kaisunan. Uy, mo na'y kalambigitan sa bukid sa Olibo, nganong dito yun gipabuhagay ni Kristo sa iyang mga nabil ang pulong nga mahitabo sa atong panahon sa 2020. Nari sa Bible ng 2020? Of course! Saan man yung pag-ingon nga ang Biblia buhi o dili nimo ipakita sa mga katawhan, sa mga kalag ang pulong sa Dios nga nag-ingon mahitungod sa panghitabo sa imong kinabuhi o sa atong mga kinabuhi. Nindot kay na siya, oy. Ang bukid niya dinhi sa isla mga kaigsunan, kining isla. Okay? Isla. Sa Isaiah 41:1. Ang isla unsa may indikasyon? Paghilom kamo sa atubangan ko. Mga pulo, islands, ug ang mga katawhan pabag-uha sa ilang kusog. Paduula sila. Unya, pasultiha sila. Grabe. Paduula, pasultiha sila. Managtigom kita sa tingog aron sa paghukom. Munindota, uy. Judgment ang symbolism sa island. Wala kakabantay nga ang motive, ang central message, the essence, no? The essence of the book of Revelation is all about judgment. Judgment, oy, mo ng isla. Sumala ni Isaias, isla. Ngani sa pinulungan sa English, keep silence before me, O islands, and let the people renew their strength. Let them come near. Then let them speak. Let us come near together to judgment. Island mo na, maghiusa ta. Atong tunan. Atong kaunon. Ang mga instruksyon ni Kristo. Diha sa gipadayag niya. Diha sa isla sa Patmos. Sa sunod nga mga gabi, ato ng Quran. Ang pinakanindot yun nga libro sa Biblia, kanang yung Revelation. Pinakasayon, sabton, kanang Revelation nga libro, mga kaigsunan. Busa nining kagabi yun. Tulugin na siya, river, mount, ug island. So unahon hato igsoon, nganong sa river, ato tang giingon nga, sa kanang tulo, ang movement nga ato makita, kanang river igsoon. So saan na to pagsabot kanang movement? Bantay na to igsoon, ang pinaka-importante nga word sa Biblia o sa dictionary para sa atong
pagbatok sa kaaway, maura gyud ng movement kanang pulong nga kalihukan. Kalihukan, kanang pulong nga kalihukan, kinahanglan ato ginang masabtan kung giunsa pagpadayag ni Kristo ang kalihukan sa katapusan, mga kaigsuonan. Kay kanang movement sa katapusan sama sa suba sa ulay nga gikan sa bukid, moabot yun na dito sa daplin sa dagat. Parehani ba? Kana ba? Daplin sa dagat. At it the movement that closes. So tapos na ang suba, nag-abot na dito sa dagat. Kami nagdako mi nga, nagpuyo mi sa usa ka lugar nga daplin sa suba o daplin sa dagat. Diha kami nagpuyo, diha mi nagdako. Mo nang nindot ang tubig sa dagat kay dili kay parat. Kana siya John, pero diha natapos ang suba. So movement that closes na siya John. Kung moabot na siya sa dagat. Mo na nga kay movement man gyud ni siya nga motapos, kinahanglan atong sabton ang movement. O na nag-ingon si Ellen G. White sa iyang sulat sa Testimonies to Ministers, page 513, paragraph 3, pray most earnestly. Pag-ampo kayong kamusak kinasing-kasing gajud, aron atong masabtan ang panahon nga atong gipuyan for a fuller conception of His purpose. Aron sa kinatibuk-an, masabtan nato ang iyang katuyuan ug mapanambo nato ang maayo nga pagdaog ug kalag and increase efficiency in soul saving. Ngano man diay na og kasabot sa panahon. Sige lang kag pamautismo, sige lang gina sila ka-backslide. Kaya di man na masabtan o asa na lihok kung sa sunod ng mga lakad. So, talandugon kayo ng sitwasyon igsoon. Mo na nag-ingon dayon Sister White nga kita, ato yung iampo. So kung ato nang iampo igsoon, understanding the time of redemptive narrative, kung sa man ang understanding the time in which we live. Wa may lain understanding the time aron unsay sa programa sa tao. Dili ang programa sa Ginoo kanang kaluwasan, understanding the time of redemptive narrative. Mo nay primary nato nga intensyon, understanding the time of redemptive narrative. Dili kayo sa mga pang-istorya ng mga Jesuits, sa mga pang-istorya. Understanding the reality of redemptive movement of Christ to us. Mo na labing importante mga kaigsuonan. Mo na ang pinakalabing importante nga masabtan nato ang atong panahon. Ako malikon. Ang labing importante nga masabtan nato ang atong panahon, mao nga atong sabton, okay? Ang kalihukan. Ginaingon diya, the most important word in understanding reality is movement. Ang kalihukan yun, may labing importante na itong sabtan. Pareha sa tubig ba nga nagalihok? Makasabot ka nga apay mo, gina siya dito, naago na siya padulngan mga kaigsunan. So ang atong masabtan manggod ang kalihukan sa katapusan, muhatod manggod na nato sa upat ka mga butang. Una, makahimo kitang tamang desisyon o sa tamang mga aksyon. To make right decision for the right actions. Usahay natin mga desisyon, hindi mao ang mga liho. No? Mag-missionary tuod, pero hindi mao ang mga liho. No? Number 2, to decipher issues. Atong sabton ang mga issues na nagapanghitabo sa atong kinabuhi o sa mga nangyahitabo sa atong palibot and provide sensible statements. O di na to ni masabtan ang movement nga gi-describe ni Kristo, kanunay na tagsigig-singgit anak, uy, mao na gining himuon. Hala, kanang vaccine, mo na siya kay ibutang ana ang mga kanang 666, ibutang ana ang mga unya kana sila nga grupo, mo na silang himuon nila to decipher issues and provide sensible statements. Nga masabtan ta.
Kunya karon ra ba na may aging adlaw gibalita ra ba? Si Trump mo'y nagbalita nga tanan nasod kinahanglan i-provide, prioritize ang freedom of religion, religious liberty. Asa na ginasinggit ko na nato nga sandilo. Masabta na ito na sunod kami. Grabe. It will take 100 years. Uncertain pa gano'n ito. Pero kung atong tanawon ang pulong ni Kristo sa katapusan, maka-engage sa ikatulo, maka-engage ta sa biblical conversation. Giyon sa ka sa Biblia pag istorya, aron maka-connecta siya sa tao o sa mga tao. Kana mag-istorya, are you part of the conversation? Are you connected? Kung saan na inyong ipang-istorya, uy, kung na siya? Kunya, di na sila kasabot na naigsuon, uy. And inspire people to experience ang tinuod. I-inspire ang mga tao nga ma-experience ang tinuod nga meat in due season, pagkaon sa tamang panahon. Meat in due season. Kung sa may season nato karon, globalization. Kunya, ikaupat, proclaim the right message of this apocalyptic time. In other words, pag mensahe o saktong mensahe sa saktong panahon. Right message of the right time. Ibig sa panaka, right nga mensahe niya, dili tukma sa panahon, dili yung ka masabtan, igsoon, ay, hindi ta masabtan. So kita karon ini kagabion, kitang tanan, magpasalamat ta sa Ginoo. We all now witness of global reality. Usa na may atong gipaabot sa narrative sa story of redemption. Basta ang panghitabo mo tuyok na sa kalibutan, global na. Dili pa na, uy, mayapit ang Ginoo. Mao rin nahitabo sa Pilipinas, mapangalan nahitabo dito sa lain nason. Global ang mensahe, manang universal ang mensahe sa Ginoo. Unsa ba nang movement sa atong global reality? Kita karon witness kita. Nakakita kita unsay movement sa tanang nason. Especially nakita nato ning COVID 2019. Nagkapuliki ang mga nason o yung himog mga palisiya. Movement of humanity. Movement of, kita ni mong lihok ba sa mga tao? Movement of the presidents of the world. Movement of the prime ministers. Movement of religions. Movement of churches. Global, global ang mga movement nga nagapanghita mo. Movement of scientists, virologists, movement of pestilences, plagues, viruses, movement of calamities, either man-made or natural. Mga movement ni siya, nga mo bito na dito yun sa suba, river gipabuhagay ni Kristo, kaya makita nato ba ang dagan sa panahon, kay gisulti ni Kristo. Ang importante, si Kristo mo'y nag-ingon, diha ta nakapit depende sa iyang mga pulong. No na nag-ingon diha, pangutana, are all these global movements written in the book? Karang global movement ba? Movement of the presidents, movement of humanity, movement of religion. Ba na sa Biblia? Kaduhang pangutana, what are the implications of each movement in relation to the story of redemption? Sa nakita nato nga lihok karon sa kalibutan, nakapangutana kahata, asa ka na sa relasyon na sa story of redemption, asa ka ang struggle nga makmuli ang desisyon nako, dili maepektuhan ang akong worship sa Ginoo, dili maepektuhan ang akong relasyon sa Ginoo. Nito na siya, iusaya nga itong concept sa worship, kana lamang Sabado, worship Sabado. Ano yung mabasa nila nga ang atong i-worship Sabado? Ang atong i-worship ang Ginoo, dili ang Sabado. Kaya ang Sabado, adlaw na siya, Muna worship God, may Sabado. What is the prevailing reality karon sa atong panahon? Prevailing reality. Okay? So, mo na atong dapat hinuktukan. Bantay din na ninyo mga kaigsunan, kadugay na ito sa pagpangalagan. Bantayan din na ito. Nga ang intrinsic ba, kanang basic ba, sa realidad, sa atong consciousness, sa creation igsuon, ang creation movement na siya. Di ba? Creation is a movement. Kabantay mo igsuon. Mangutana ko ninyo, what was the first act of God in creation?
Daghanan akong ipangutana na, uy, nagkagayo. Unsa may unang lihok sa Ginoo sa creation? Grabe. Moving na, oy. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ano siya? Movement na. And the Spirit of God moved. Mabito na, the creation of life is the Holy Spirit. The restoration of the life is Holy Spirit. Yun na. Muna magbantayan ka na. What is intrinsic in the reality of the redemption? Of redemption? Movement sa naigsunoy. Movement ang redemption. Asa man mo mabasa ang unang redemption announcement? Genesis 3:15. I will put enmity between you and the woman, between thy seed and her seed. It shall bruise thy head and thou shalt bruise his head. Movement ba? Gira. Movement na siya. So naanata sa suba, kaya ang suba nagigamit ni Kristo, aron hihatod ta dito, makamangutana ta kung ending na ng suba. Asa man na? Daplin na nas dagat. Mao na daplin sa dagat, kay nihatod kita dito sa isla, kay mo abot kita dito sa pagtuon sa pinadayan. Mao na, the most important word in understanding redemption, ang pinaka-importante nga masabtan nato, ang kalihukan sa kaluwasan, mao ginang movement. The story of redemption, ang kasaysayan sa pagluwas. Mahimo lang ng istorya kung makita nimo ang dagan sa kalihukan nga dunay sinugdanan unya nga moabot yun na sa pagtapos, closest to the end. Mo nang story of redemption. Usahay himuko mo ta siya wa pa layo pa ng katapusan. Bisag naa na ka sa last page, dili ka kabantay nga last page na diay ka. So mo nang atong bantayan igsuon nga kanang Biblia ngani nga atong gigunitan, no? Mo na ang story of the beginning and its end. Mo na ang atong unang libro, Genesis, creation, o niya redemption, restoration. The first chapter, the create of man, gi-create sa tao sa Ginoo ang tao. O niya diha sa first chapter, second chapter, third chapter hulog, o niya gi-restore sa katapusan ng chapter sa Revelation. Mo niya gitawag og narrative of movement. Mo sa man ang movement. Movement na sa Diyos o sa iyang katawhan nga iyang giluwas. Punto pasabot, kung lihok na trabaho na sa Ginoo, na ginaipikto ang trabaho sa Ginoo aron luwas unta. Kanang ipiktuha og musunod gyud niya. Muna, of His people of the past and now. By the way, ang Biblia igsuon, wala na nagahisgot mahitungod sa mga tao sa nangagi. Naghisgot na, oy, mahitungod sa Ginoo og ikaw og ako. Kita mo'y gihisgutan aning Biblia karon, kita mo'y gihisgutan. Ha? Na-starring di ay ta sa Bible. Of course, starring ta diha. Oy, you and me is the central focus of heaven's movement of redemption. Heaven, kaya ng mga anghel nga ano na to. Busan, ini kagabi yung makaisa na naging understanding movement is knowing exact location and direction. Kung makakita ka na sa movement, nasabtan na mo movement, naturalmente, makaibaw ka kung asa ka nagtindog, kung asa ka paingon. You will know exactly your location and your direction. Makabantay ka, uy, kung asa ka paingon. Unsa imong direksyon. So understanding movement is knowing and seeing. Kung imong masabtan ang mga kalihukan sa katapusan, imong mahibaw-an, imong makita ang leksyon sa kadaugan o ang atong pagkapildi. Mo nang river, historisista, nakitan, ang failure sa Israel, dili sila mutuo. Ang failure sa Israel, dako kay sila garbo. Dili naton ang gamiton. Muna, makabantay mo igsoon, ato na ning gamay nga hisgutan. Nga kanang movement ba? Ug ato ginang hinuktukan, makabantay baya ka, nga nganong ang Biblia, si Moses yung gitagaan, nganong wa man kang Abraham. Aron sa pagsulat ni Moses, iyang mapasundayag o iyang masaysay, ang kalihukan sa nangagi, aron iyang isulat ang leksyon sa kadaugan o ang leksyon sa pagkaparot. Aron mahimong lesson gikan kang Moses nga henerasyon hangtod sa atong henerasyon karon.
Lesson ba? Ingana ka nindot ang gugma o ang grasya sa Ginoo sa iyang pagka-perfect revelator o author sa atong kaluwasan. So niining kahagabion mga kaigsunan, mo na ang movement, no? Ang movement importante kay nato karon nga masabtan. Kining Biblia nga atong gigunita digsoon is not only about narrative of movements of the people, events of the past. It is about revelation of the movement of you, ikaw ug ako, ang movement nato mo'y gihisgutan karon sa Biblia. Ninduta na, uy. Murag excited na ta kay paspasan nato ni, paspasan ta ni. Kay naaparapat sa introduction. It is about Christ and His work of redemption that is about to close with us. Akong baligon. Ang katapusan nga prescription ni Kristo is about Christ and His work. May tungod ni Kristo og ang iyang trabaho sa pagluwas. Kanato nga iya nang tapuson kauban nato. Close. About to close with us. We are the subject of the Bible today. We are. We are the object of the final controversy between Christ, our Redeemer, against Satan, the Destroyer. We are. We are the center of the Bible's closing discussions. We are called to decide for finality. And the good news, and it could be the bad news for the rest of us, we are being timed. Giurasan ta sa Ginoo igsoon. We are being timed. So niining kagabhion mga kaigsuunan, the most important consciousness, kung kita man karon ay gitayman, na ay time nga gi-allocate sa atong mga desisyon. Dugay na kaya nila itong ginawa niyo, 1844 pa. 157 years na ang existence nato. Wala ba ninyo maramdaman, mahagibhati ang dagan sa atong pagpangalagad? The most important consciousness nga dapat natong bantayan. We are being timed by God. Dili sa tanang panahon, oy. There is always a season for everything. A time to plant and a time not to plant. Doon ay frame of time. Muna 6 days, on the 7th day, we have to rest. Unsa na nga sabat ang gihisgutan, nga especially i-controvert na sa kaaway. Besides the weekly sabat, na importanteng doktrina nga dapat natong mahibawan kanang doktrinahan nga sabat. Nga wata kabantay, apil na di ay ta nga nag-violate. Nindot ka na diha, Igson. Unsa ba gingon diha? Umangutan na ta karon. If we are being timed, what is this call for? Unsa may tawag ana nga time? Ang tawag ana nga time, Igson, time of the end. Ang tawag ana sa Hebrew, etkes. Time of the end. Panahon sa katapusan. Kung panahon kini sa katapusan, kining atong gipuy-an, ang pangutana, kanus man nagsugod ng time of the end? Pangutana kita kay Biblia, 2,500 years na ko ni Biblia. 2,500 years na ni. Kanus man nagsugod ng time of the end? Maay mabasa nga time of the end? Naa. Diha ra gyud na nimo mabasa sa Daniel 8 o sa Daniel 10 and 11. Time of the end. Etkes sa Hebrew. Kanus man nagsugod? So kapalutay soon na kanang time of the end, nagsugod na sa atuang understanding 1798, 1844, 1863 nga natukod ang katawhan nga ginatawag og Seventh-day Adventist. Pero ang tanan nga bisag walay pangalan nga Seventh-day og nagtuo nga Adventist mobalik si Ginoong Hesus. So ang pangutana isuon, unsa may mga movement of activities diha sa nahitabo? From 1844, 1863, unsay mga activities nga nahitabo? Normal nga na, sa nagsugod na siya, na ng mga panghitabo. Sa ato pa, may hunong di ang trabaho sa Ginoo sa pagluwas. Ang trabaho, work of redemption is not ours. Trabaho na sa langit. So, unsay mga panghitabo diha?
kabalo na ta, gitsay-say na sa daghan kay ninyong nato nga mga seminars, mga panghitabo sa dagan sa iglesia, hindi kabaw na tayo igsoon. So, ang pangutana susunod. Kung nagsugod na sa 1844, kanya gibasihan ang mga national political events o ang natural calamities of 1755 o niya 1798 ang 1,260 years. Kano sa man matapos ng time of the end? Mga kaigsunan, mga kaigalaan, matapos ni siya sa pag-abot ni Kristo, Christ coming. Kung matapos na siya sa pag-abot ni Kristo o Christ coming, pangutana sa Espanyol pa, pregunta mi hermano, hermana. Sabi nun anon pa, pangutana, igsuon. Bakit pangutana? What are the movements or activities of Christ coming? Kung coming si Kristo, naanay movement, naanay activities. Sama sa tubig, nga nagyon na siya kisaw. Kisaw ba sa tubig? Naagyon na siya igsuon. So, kita, sa dugay natong pagpangalagan, gunit-gunit sa Biblia, atong gihisgutan ang mga pulong ni Kristo nga naghisgot sa katapusan, bulahan kayo ta sa mga tao nga tanan. Bulahan kamo nga mga babae nga nagapaminaw karon sa online. Bulahan kamo nga mga lalaki nga tanan nga naa karon sa online. Nga naman, kay kita ragoy espesyal nga gitagaan sa Ginoo nga iya gitang gihimuan og object of nature kanang river, mount og island kay sa atong kinabuhi nakaadto tag suba, nakaligo tag suba, nakakatkata og bukid o nakasakat tag bukid o nya nakaadto tag mga isla. These are object of nature nga naay dakong kahulugan sa atong pagpangalagan mga kaigsuonan. Kay kanang time of the end, o ato ng sinsilyuhon, maunang panahon na, niining panahon, in this time, quote, time of the end, maunang establishment of the last church. Maunang giingon diha, the seventh of the seven churches. O yan, ining time of the end, diha nasulod ang movement of the church. Unsa may movement sa church? Proclamation of the last warning. Proclamation of the warning message. Gitawag ka kay pasultihon ka sa warning. Nga naman, umaabot na ang lap, ang judgment nagasugod na. Unsa pa dihay movement sa time of the end? Mauni siya ang panahon nga ang little horn, ang iyang ikaduhang pahina, the second phase of reign, the restored papacy, naana sa time of the end. O niya, usa pa, movement of politics and economics that leads to globalization. Oh! Buti pa sabot sa time of the end, naa ang movement of politics and economics na naghatod sa globalization. Kaya di man ang globalization ni gawas na nga murag uhong, murag mushroom. Naanay movement, ito ay philosophy na siya. Ngayon ang katapusan, movement of policy. Movement sa mga polisiya na nagtudlo, nagkultura, nagtudlo ba, inculturate, nagbago sa kultura, sa panghuna-huna, sa mga katawan sa kalibutan for 1,000 years of peace and prosperity. Busan ini kagabion mga kaigsuonan, ang atong eternity defining question, ang eternidad nga defining ba kanang makahulugan nun nga mga pangutan. Are we now in the movement of the beginning of the time of the end? Niya bata karon sa movement sa pagsugod sa time of the end? Niya naghapon ta sa time of the end. Grabe. Unya, kanara bang time of the end? Pagsulat ni Ellen G. White sa mga council niya. Mga council ba? Naiuban na ka ng council man na, dili man na siya doktrina. Ano sa ba tao ni? Aron muli kay ra yun. Aron dili himuon ang council. Kanang council ba? Council, wa maghatag og council na makadaot na to. So, kanang council, kanang movement of the beginning
157 years ago. Nagsugod na siya. So, ikaduhang pangutana, are we now in the movement of the closing of the time of the end? Kanang word nga time of the end, etkes, naanay sinugdanan, pero naanay katapusan. Ang pangutana karon ni kagabion, naa pa ba ta sa sinugdanan o niya natas katapusan? So kung niya natas sa katapusan, unsa may movement aning katapusan? Mao bitaw nga ato gining gi-emphasize ng movement. Kay kanang movement, there is always a purpose in every movement. So kanang a time to begin and a time to end, mo na movement. So all written for the purpose of the Creator and our Redeemer. Kanang pulo nga movement igsoon, maunay nag-contextualize sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi. Ngani kita karon naglingkod, kita karon nagtan-aw, ug muhunong lang ang kalibutan og lihok. We will all die in 1 second. If the planet Earth will stop moving, mo naging na life is a movement. Life is a movement. Without movement, we will die. No? Contextualize. It is the key word in winning the war. It is the essence of what it means by Christ, it is written. Og di na to magunitan og sabot ning movement, dili ta kakita kung giunsa ta pagluko sa yawa. Di ta kabantay kung giunsa ta pagbuling-buling sa yawa. Kay ang trabaho sa yawa, kahayag siya. Ug wa tantamo na to ng pagsabot sa movement. Mo na makapangutana ta, dili na di ay ta magbuisahi, dili na di ay ta maghimog maayo sa panguta kay wa man ta kakita sa movement. Ug nakakita ka sa movement mo, na trabaho karon sa kalibutan. Unya ikaw, dugay naman ka kay life naman animo, di na kinahanglan nga programahon pa na nimo ang imong kinabuhi. Imo pa nang iforma ang imong kinabuhi aron mahimo kang magihatagon, mahimo kang mangluluyon. Di na naiporma oy. Kay kanang iporma mao na ang spiritual formation nga mga activities nga nisulod sa mga simbahan sa mga Sabadista. Ngil-ngil kay na siya oy. Kanang magpiling-piling ko na, maghinilakay ko no. Ngil-ngil kay na siya John. So nining kagabhion, ang oras ko so kay oras grabe ka so. Usay sinyasan ko sa akong pinalangga nga asawa nga, uy, ang oras nga maikog sa bininyo so. Nami ka ikog ba nga busy mo karon? Busy mo ba? Nadagkagata. Sige lang tagka-busy. Sige lang tagka-busy. No? Pero kina-importante ka na siya, John. Importante yun kayo ni siya nga dapat natong masabtan ka ng movement ba? Movement mo na importante masabtan. Kaya dihan mo mabasa ang kilo, ang liho, no? Ang smile, kanang smile sa imong kaaway. Hinuod ka na siya. No? So, niining kagabiyon, sa dili pa ta magtapos, akong balikon kanang two defining highlights sa closing prescription. The knowledge of the movement of the closing. Ano sa man siya? Una, ang physical delivery nga gihimo ni Kristo. Aron atong makita nga didto gyud sa tubig, sa sapa, sa ulay ug hidikil mga kaigsuonan. Iya yung gipabuhagay didto ang mensahe. Unyang ikaduha igsoon. Duha ra man ni siya. Ang ikaduha, Christ use of language indicators. Minduta ng language indicators. Oy! O sa man ang language, lingwahe ba sa mga pinulungan? Kanang pinulungan igsoon nga atong makita. For example, language indicator may tungod sa planet Earth. Una, ang redemption movement sa closing, sa Great Controversy, gibalot ni, kay katapusan man, okay niya, ako niya, gibalot ni sa igsoon. Unsa may gibalot? Closing statements. Wrap up by closing statements. For example, sa river, ug yun sa man pagsulti ni Kristo sa river, what shall be the last end? Si Kristo na yun. What shall be yun? What shall be the last? What shall be the end? Wala, oy. Ang iyang gingon, what shall be the last end of the indignation for the time appointed the end? Double emphasis gina. Isang i-review pa na nimo sa Hebrew. Kamu nga mga nag-eskwela diha sa doctoral. I-review. Last end. Specific yun ang ginoo niya. O niya, sa bukid sa Olivo na iyon si Ginoon at the end of the world. Pareho ra ang subject nila. Uy, pareho ra ang time component nga ilang gisgutan. My word, ano? And the word at sa river, sa island,
Ang end sa na section, karang end, natabunan na section, natabunan. Which talks about the end, mga kaigsunan. Mao ni ang mga indicators sa language, ang specific nga language nga gigamit gyud ni Kristo aron kita di na ta mawala. Uy, unsa ba ikaduha? Okay, ikaduha. Ang ikaduha nga language niya nagaingon, gikan gyud sa ngabil ni Kristo. Nag-ingon si Kristo, I will let you know. Oh. Nya ikaduha, ang iyong parang iba, I will show you. Ipakita na ko nimo. Ninduta na. Ipahibalo na ko nimo. Ipakita na ko nimo unsay mahitabo sa imong kinabuhi, sa inyong kapanahon. Grabe, specific. Sa river na siya. Pag-abot sa Mount Olive, pareho ra gyapon nag-ingon. Shall see the abomination. When you therefore shall see the abomination. Grabe. Makita yun na ito. Igsoon. The blessed are those who read it and hear and keep those words. Pareho ra yun sila description sa mga panghitabo. Ang language nga gigamit, indicators nga we are the last. Wa na'y kasunod, mga kaigsuonan. Wa na'y kasunod. From his own lips. Mauring panahon na igsuon nga di na kinahanglan og philosopher. Di na kinahanglan og theologians. Aron atong sabton ang pulong sa Ginoo. I am very sorry to the philosophers of the today and the theologians of our time. God's grace, the Bible can be understood. Ang last prescription ni Kristo, masabtan na si misang kinsa. Kay ang tanan sa prescription sa apocalyptic, mutindog rag iyaha, stands by itself. Self-evident ang truth, igsoon. Tulo naman ka-process ang truth. First, it will be ridiculed. It will be opposed. Second, it will be ridiculed. Third, self-evident. Mura man ay agianan sa kamatuoran. Theology, philosophy. Simply, trust in the Word of God. Mauna ni panahon na nga si Kristo yun, ninaog, aron ipasabot nato, si Kristo yun, ni pabuhagay sa katapusan ng mga panghitabo, nga mahitabo sa atong kalibutan. Busan ining mga kagabiyon kaigsuunan, ano na pa'y gingon din sa river? The same from the lips of Jesus Christ. Pareho na sila. Nag-ingon sa suba, sa river. Si Kristo Jesus nag-ingon siya. Ang katapusan, He shall destroy wonderfully. Nag-ingon si Kristo nga sa katapusan ng kaaway, He shall destroy wonderfully. Unya pag-ingon sa ni Kristo sa upat ka disipulo sa bukid sa Olivo, and the enemy will show great signs and wonders. Parehas na word. Unya pag-ingon sa Revelation, the enemy will show great signs and wonders. The river, the mount, and the island, three distinct locations, speaks the same language and fulfilled on the same time. What a blessing and a grace that Christ had provided to us. Unya doon sa katapusan, dakkan ni sa pero tagaan ta mo ra ni atong tunan karon. Unya nag-ingon ang river, when the transgressors are come to the full. River na. Kung mabot ang panahon nga ang kasalanan, muabot na sa kapunuan. Unya pag-abot sa Mount Olive, Matthew 24:12, iniquity shall abound. Nindo. Parihas sa silang language. Parihas sa silang panahon nga gisgutan. Unya pag-abot sa island, all nations drink of the wine of the wrath of all nations. Mag-ingon nga ni kang nations, na ay government, na ay tao, na ay institutions. All nations drink of the wine. Nindot kayo. Everyone is afforded to understand and make decisions. Ang closing prescription sa Ginoo, naghatag sa matag usa kanato karon sa kahigayunan nga atong sabton, unya mohimo kitag desisyon niini kagabiyon. Kay kining desisyon nga atong paghimuon, magpadayon ba ko sa pagpaminaw sa mensahe nga naa sa radical reconnections? O yan po nato sa Ginoo mga kaigsuonan. Nagaingon si Sister White sa manuscript page 150 to 1897.
Christ triumphant nagingon. Then let the distinct message for this time. Nganong distinct man ang message? River, mount, at island. Dili ni mo na ma-interchange. Distinct na message. Be sent from watchman to watchman on the walls of Zion. By the way, so on. Basahon ni mo ng the whole chapter ng manuscript. It talks about the closing of the coming of Christ. Mo bito na watchman on the walls of Zion. Kanang lingwahe ba nga? Watchman, magbalantay sa padir sa Zion. Ibig sabihin, nakakita ka sa pag umaabot ni mga kontra, nagbantay ka, dili kay nagulat, nagbantay ka, watchman ka. Hindi kay na siya, oy. Unya, distinct na watchman. Nga kung sabay nakapadistinct na ison. Tungod kay nag-ingon si Ellen G. White on the same manuscript. Atong basahon. Sa pagtapos, nag-ingon, watchmen on the walls of Zion are to be vigilant and sleep not day or night. But if they have not received the message from the lips of Christ, if they had not received from the lips of Christ, their trumpet will give an uncertain sound. Kitang tanan natin trumpeta, oy. Pero ang problema, sige tagpatugtog sa atong trumpeta nga dili na mao ang timing sa panahon nga mensahe. We've been in this planet Earth for 157 years. What is the message that God wanted us to proclaim at this particular time? Kanang mensahe nga gikan gyud sa iyang habil. Unya, imong uting kayo ng Biblia from Genesis to Revelation. Asa makakakita og engagement ni Kristo nga gikan gyud sa iyang mga ngabil nga naghisgot sa katapusan nga sa iyang pagbalik. Wa tay laing mabasa. Ug na kay mabasa igsoon ingna ko katagata ko sa premium. Wa tay mabasa oy. Kay kanang Biblia i-scan mo na. Diha ra gyud sa river sa mount ug sa island nga si Kristo minaog aron isulti ang apocalyptic prescription. Nagingon siya, brethren and sisters, God calls upon you, both ministers and lay persons. Usahay, masuko sila, magbuhalit ang ani. Kinsa man na si Suliano, oy, murag kinsa man na siya. Pati ang mga pastor, walihan. Di man ako pinagbuhali. Gibasa naman nato ni ministers and lay persons. Listen to his voice. Grabe. Kanan siya. Speaking to you through his word. Na wala kahambog-hambogiro man kana si Brother Soliano. Kanang iyang mga nasiya naman ko na, let us come into the words of Christ atong pistahan ng pulong sa Ginoo. Kaya importante ni siya, oy. Ngani, sa atong pagpangalagad, krusyal na kayo ning atong panahon. Amog nagbasahon nato ng Story of Redemption nga libro nga ginapamaligya sa atong mga literature ministers. Nindot yun sa John. Busa nini kagabiyon. Ang kalihukan sa katapusan nga gihisgutan ni Kristo. Atong masabtan sa sunod nga mga gabi. Ngano nga ang deception sa yawa, outstanding man yun na siya. Kung sa may mga deception sa yawa, sandilo and persecution, mensahe sa yawa. Kung sa pang gihimo nga mensahe sa yawa, 3 angels messages, gigamit sa yawa nga mensahe, aron monitor ta. 666, present truth, latter rain, sealing. Ang grabe kong giyon. Grabe nga pagkagamit sa kaway. Atong masabta na isoon. Kanang Matthew 24:14 nga mensahe. Ang grabe. Daghan kayo ang nangawala. Daghan ang pamilya nga nagbungkag tungod kay wa nila makit-i o masabti ang Matthew 24:14. Kana nga bersikulo, daghan ang magtiayon nga nangawala, nabungkag ang ilang kaminyoon. Tungod kay wa makit-i ang pinuntunganay sa mensahe sa Matthew 24:14. Sa sunod natong pagtuon, mga kaigsunan kay galaan, atong himay-himayon ang simpleng yanong mga pulong ni Kristo na atong masabtan nga kita na ang iyang gipili. Buhi nga musugat kaniya. Atong iduko atong mga awdo sa pagampo. Among dalaygon og mahigugmaw na mga Dios nga ikaw sa grasya sa trono sa mga langit. Among gikalipay ang pipila ka mga oras sa among pagtuon.
Salamat o Dios sa kahigayunan nga kami imong gikaipon. Imo kaming gitagaan sa panahon. Aron among matun-an ang labing importanteng mensahe sa labing importanteng katawhan sa kasaysayan sa kaluwasan. Ang katapusang henerasyon. Ang imong gitugahan sa pagsulti, sa grasya, sa paghukom, o ang panalangin sa pagpangandam sa pagsugat kanimo. Salamat o Diyos nga ikaw makig-uban kanamo hantod na sad sa ugma sa kagabi, among dawaton ang imong mga proteksyon ug panalangin ni kagabion, imong i-arrange ang among mga kinabuhi ug among mga desisyon sa pangalan ni Kristo Jesus nga among personal manluluwas. Amen. God bless us this evening, and sa mga nasa na mga Tagalog nga mga Tagaluson nga naminaw, hindi ko alam kung maintindihan. Pero may mga Tagalog tayo sa diyan sa i-scroll niyo lang. Alam ko sa Facebook mahirap mag-scroll, no? So nandito sa atin si Sister Frances Alviar. Ang akong challenge ninyo, so please share. You share. Your chance, your opportunity to proclaim the message. Is it possible that you can proclaim? Of course. You can proclaim by sharing. Sister Lolita Piñol, Nelda Cardona from Bulacan. Oh, Sister Cardona, extend my regards to your husband, Sir, Then Pastor Donato Barcenas, Petronello Detros, I'm looking forward in heaven. We will be together under the tree of life. My beloved classmates in Mountain View College. My friend in Southwestern Milry Geveso. My cousin Jethro Jaisel Profeta, who is now in Abu Dhabi in Middle East. Oh, my close neighbor, Cometa de los Reyes, looking forward to your non-commit to see you personally and hug you with the hug of Christ. Floselo Quijada. Oh, Big Pastor Victor Navarro. Kediwen Tanya. Sir Alian Lacheca, Elias Balanhay in Makati. Wow, Sir Elias, looking forward to see you. Pag wala tayo mga ano nito. Brother Kim Arego. Oh, Sister Princess Sanchez, Dr. Joanne Montalvo Henibago, Brother Jing Morales Albani, Pastor Sabandal, Pastor Mangas, my doctor friend, Philip Del Monte, my classmate in Southwest, who is now a head doctor in Davao del Sur. He's not an Adventist, he's a Roman Catholic, but I love the Roman Catholics. Francis Alviar, Rick Bell, Sister Teriagbu, Aisa Ateu. Oh, my doctor friend, the Vice President, Sir Dr. Welby Estrada, watching right now. King Rap, the King of London, is watching right now. A friend of ours, the Radical Mission. Keep on sharing this one. Oh, Cristiano Linawan and the rest of us. Oh, in behalf of Eugene Sassing and Sister Leona and Harry Ismaya and Brother Mendoza, Jelly, and Sister Raquel, Enting, Dixel, and Vian right here. Good night to all of you, and see you tomorrow evening. God bless us all.